Praise the Lord. Good morning. Ning takna sa kabuntagon mga kaigsunan, yan usab kita aron sa pagsimba sa atong buhi nga Dios sa espiritu ug sa kamatuoran. And I believe nga ang matag usa kanato mga kaigsunan sa kanunay nagatinguha sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Now is the time to worship the Lord. Amen. O atong awiton karon ang awit nagingon sa presensya mo o Dios may kalipay ako. Sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Kinabuhi ko ihalad kanimo, o Ginoo. Daigon ko ikaw, o Ginoo. Simbahon ka og halaran ning kinabuhi ko. Sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Kinabuhi ko ihalad kanimo, o Ginoo. Daigon ko ikaw, o Ginoo. Simbahon ka og halaran ning kinabuhi ko, o Ginoo. Daigon ko ikaw, o Ginoo. Simbahon ka og halaran ning kinabuhi ko, ning kinabuhi ko. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Okay, ning takna sa kabuntagon mga kaigsunan, magapamalandong kita sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ang atong teksto karon makita sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 78 o 79. Nagaingon siya, kay ang atong Dios maluluyon og malumo, siya maoy mupadan-ag kanato sa banag-banag nga masanagon sa atong kaluwasan. Og mubanwag gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon, pag-agak sa atong makalakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong. Takna sa kabuntagon mga kaigsunan, ang atong topic karon nagaingon the real peace, no, ang tinuod nga kalinaw mga kaigsuonan. Siguro mga kaigsuonan, daghan mga tao karon ang nagapangandoy, no, nga makakaplag sila sa tinuod nga kalinaw. Tungod kaya ang atong kalibutan mga kaigsuonan, makita nato nga siguro dunay mga panahon nga malinawon ang atong kinabuhi, pero sa makadyot lamang. Tungod kaya ang diri sa kalibutan mga kaigsunan, kung atong tan-awon, dili gayud kita makakaplag sa tinuod nga kalinaw sa matag usa sa atong kinabuhi, no? So makaplagan lamang nato kini mga kaigsunan ang tinuod nga kalinaw diha ra gayud sa Ginoo, no? Mao ning hinungdan mga kaigsunan nga gusto nako nga ipaabot sa matag usa kanato
nga ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan mao lamang ang makahatag kanatog katagbawan og tinuod nga kalinaw sa matag usa sa atong kinabuhi. So nag-ingon ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan in Romans chapter 14 verse 17, for the kingdom is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. So tinuod gid mga kaigsunan nga ang gingharian dili alang sa pagkaon og sa ilimnon, no, kundi pagkamatarong, no, pagkamatarong og kalinaw, no, usa diha ang kalinaw og kalipay in the Holy Ghost sa balaan nga espiritu mga kaigsunan. Nagpasabot kini mga kaigsunan nga ang tinuod gayud nga kalinaw naa ra gyud sa Ginoo, no. So ningtakna sa kabuntagon dunay mga tulo ka mga butang nga gusto lang nako ipaabot sa matag usa. Ningtakna sa kabuntagon nga unsa ba gyud kining kalinaw sa matag usa sa atong kinabuhi. Og kining kalinaw mga kaigsunan very important kini sa matag usa mga kaigsunan. Kay kung nagapuyo kita og nagakinabuhi kita nining kalibutan nga napuno kita sa mga problema, napuno kita sa mga kining palaligban, no? Napuno kita sa kining mga pagantos. Ang kalinaw mga kaigsunan wala diha, no? O bisan pa dunay mga daghan nga mga pagkaon sa atong atubangan, makita nato mga kaigsunan sa makadiyot malipay kita, pero ang kalinaw mga kaigsunan ato gayud kining pangitaon, no? So makaplagan lang nato kini mga kaigsunan diha lamang sa Ginoo. So ningtakna sa kabuntagon mga kaigsunan, una sa tanan, ang kalinaw is the fruit of the spirit, no? Bunga kini sa balaan nga espiritu. Usa kini sa bunga sa balaan nga espiritu nga ko ang Bible mga kaigsunan nagasulti siya sa Galatians chapter 5 verse 22 nga dunay 9 fruit of the spirit og usa niini mao ang kalinaw, no? Galatians chapter 5 verse 22 ingon siya, but the fruit of the spirit is love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Okay? Against such there is no law, no? Walay supak kini sa balaod mga kaigsunan, no? Kung ang tao duna niini nga mga butang mga kaigsunan, siguro prove na gyud nato nga dunay perpekto nga kalinaw sa atong pagpanimuyo dinis kalibutan, no? Tungod kay kining siyam mga kaigsunan ka bunga sa balaan nga espiritu, kung naa kini sa kinabuhi sa usa ka tawo mga kaigsunan, walay mga dautan nga magakahitabo kanato mga kaigsunan. So usa ang kalinaw niini, no? But the fruit of the spirit is love, joy, peace, no? Usa niini ang kalinaw, no? Mao ni mga kaigsunan nga ang kung ang balaan nga espiritu naa sa sulod sa atong kasing-kasing, mo produce kini og 9 fruit of the spirit, og usa niini nga ma-produce niya is peace, kalinaw sa matag usa sa atong kinabuhi. Bisan unsa pa ang nagakahitabo sa atong palibot mga kaigsunan, no? Bisan pa dunay mga kagubot, but there is peace in your heart, tungod kay ang imong kasing-kasing, ang imong hunahuna nahisentro lamang diha sa Ginoo, og duna kay pagsalig sa Ginoo nga bisan pa unsa ang mahitabo sa kalibutan mga kaigsunan, na siguro nimo nga ang imong kinabuhi naa sa gamhanan og balaan mahigugmaon nga mga kamot sa Ginoo. Naa kay trust sa Ginoo tungod kay naay kay kalinaw. Abi ninyo mga kaigsunan, ang tao kung malayo sa Ginoo mga kaigsunan, dili siya kaayo nagapaduol sa Ginoo, dili gayud siya makabaton og tinuod nga kalinaw. Pero kung naa ka sa Ginoo mga kaigsunan, bisan pa dunay mga problema, bisan pa dunay mga kamatay, mga balatian, klase-klase nga mga sakit nga nagaabot sa lawas sa tao, ang kalinaw
magapabilin sa matag usa sa atong kinabuhi tungod kay ang balaan nga espiritu mga kaigsunan nagapuyo sulod sa atong kasing-kasing og nagaproduce kini og kalinaw. So ning takna sa kabuntagon mga kaigsunan, ingon pa ni Apostol Pablo in 2 Thessalonians chapter 3 verse 16, now the Lord of peace himself give you peace always by all means. The Lord be with you all. So ang kuan ba ingon ni Apostol Pablo nga ang ang Ginoo nato nagahatag og kalinaw, no? Nagahatag siya kanato og kalinaw. Nagpasabot kini mga kaigsunan nga dili kita pagpasagdan sa Ginoo. Bisan dunay mga panghitabo sa atong palibot. Ang kalinaw mo'y mo defeat sa mga worried nato mga kaigsunan, mga trouble sa atong mga kinabuhi. Siya ang mo defeat mga kaigsunan. Buntogon niya kini ang mga kabalaka, mga kini nga gitawag nga kagubot sa atong mga kinabuhi. Mao kini ang kalinaw nga gikan sa Dios mga kaigsunan. Number 2 is the gift of God. Kining kalinaw di ay mga kaigsunan, gasa kini sa Dios kanato. Hallelujah. Gasa kini sa Dios, no? Nga bisan unsaon natog pangita sa kalinaw dili nato kini makaplagan kung dili kita paghatagan sa Dios og kalinaw. No? Mao ni mga kaigsunan nga angay nato nga pasalamatan ang Ginoo tungod kay kining kalinaw nga gikan kaniya mga kaigsunan, gasa kini, wala kini gibayran, no? Dili kini ikatandi og ikakumpara nato sa mga bahandi nini nga kalibutan, og dili pud nato kini mapalit ang kalinaw. Bisan unsaon nato sa pagpaningkamot mga kaigsunan, bisan pa unsa kataas sa degree nga imong naabot mga kaigsunan sa imong kinabuhi, pangitaon gayud nato ang kalinaw. Importante gayud kini labi na sa sulod sa atong panimalay. Kung pirmi mga kagubot mga kaigsunan sa sulod sa atong panimalay, mga problema bisan pa og labi na gayud mga kaigsunan sa kini nga hitabo karon sa atong kalibutan. Nga dunay mga nagakalat nga mga sakit nga mao ang virus mga kaigsunan. Nga ang tao kinahanglan nga mosunod sa protokol sa gobyerno mga kaigsunan aron mapugnan ang pagkalat sa mga sakit. So pinaagi niini mga kaigsunan, ang tao nagahuna-una sa mga negatibo nga mga butang kung unsaon niya pag-survive ang ilang kinabuhi. Kung dunay mga kabataan mga kaigsunan, unsaon niya pag-budget sa mga pagkaon sa ilang panimalay mga kaigsunan, tungod kay daghan nga mga tao karon ang nawad-an sa mga trabaho. Dunay mga tao karon nga miusmod ang ilang mga income og dili na wala na gayoy kapasidad sa pagsuporta sa ilang mga pamilya mga kaigsunan. Dunay mga tao nga nagahuna-una na lang nga mubigti mga kaigsunan. Gusto nila nga tapuson na ng ilang kinabuhi tungod kay dili nila makaya ang problema. Tungod kay ang kalinaw mga kaigsunan wala diha sa ilang kinabuhi. Mao ni mga kaigsunan nga ang kalinaw gasa sa Dios sa matag usa kanato kung kita moduol diha kaniya mga kaigsunan. Ingon pa ni King David sa Psalms chapter 29 verse 11, the Lord will give strength unto his people. The Lord will bless his people with peace. Hallelujah. Ang Ginoo mga kaigsunan nagahatag og kusog sa iyang mga katawhan og nagahatag og kalinaw ngadto sa iyang mga katawhan. Hallelujah. So wala di ay mga kaigsunan sa atong kinabuhi
nga kung atong tinguhaon sa pagpangita nini dili nato makaplagan mga kaigsunan ang kalinaw gawas kung muduol kita sa atong Ginoo. Remember nga si Ginoong Hesus mga kaigsunan, miantos siya alang sa atong mga kasalanan tungod kay ang sala sa tao mga kaigsunan mo'y nakababag sa kalinaw sa kinabuhi sa tao mga kaigsunan. Dili gayud siya makabaton og tinuod nga kalinaw tungod sa sala. But remember nga ang kinabuhi ni Ginoong Hesus iyang gihalad dito ibabaw sa cross aron nga ikaw ug ako mapasaylo niya sa atong mga kasalanan mga kaigsunan, makuha og mawala, mapapas ang atong mga sala aron kita makabaton sa tinuod nga kalinaw. Mga kaigsunan, mao kini ang mga pamaagi sa Dios nga kung ang tao makabaton og kaluwasan pinaagi kang Kristo Hesus mga kaigsunan, makabaton siya og tinuod nga kalinaw kung siya motuo og mosalig sa kang Kristo Hesus. So mao ni mga kaigsunan, no? The fruit of the Spirit ang usa sa mga bunga sa balaan nga espiritu mao ang kalinaw. Then ikadua is the gift of God. Hatag kini sa Dios kanato mga kaigsunan. Then number 3, legacy of Christ. No? Kabilin kini ni Ginoong Hesus sa ato mga kaigsunan nga nagatuo og nagasalig diha kaniya mga kaigsunan. Sa wala pa siya mokayab palangit mga kaigsunan, iya kining gibilin kanato, kining kalinaw mga kaigsunan. Nag-ingon siya sa John chapter 14 verse 27. Ingon siya, "Peace I live with you, my peace I give unto you." No? Gibilin sa Ginoo ang kalinaw. Ngani kanato mga kaigsunan, iya kining gihatag not as the world give. No? Not as the world giveth. Wala kini, dili kini mga kaigsunan nagagikan sa kalibutan. Dili kini mahatag sa kalibutan kanato. Kining tinuod nga kalinaw. No? Ang naalamang sa kalibutan mga kaigsunan, problema. Walay kalutasan mga kaigsunan. Ang mga problema sa atong palibot, bisan pa sa sulod sa atong panimalay. Gawas lamang mga kaigsunan diha sa Ginoo kung ang tao dunay tinuod nga pagtuo o pagsalig sa Ginoo, kampante siya mga kaigsunan sa iyang kinabuhi tungod kay nasayod siya nga diha sa Ginoo dunay kasiguruhan ang iyang kinabuhi. That's why dunay kalinaw ang iyang panghuna-una kay nagasalig siya sa tanan nga panahon sa Ginoo mga kaigsunan. Nga bisan pa moabot man ang mga problema, mga trials mga kaigsunan sa kinabuhi, ang iyang pagsalig sa Ginoo dili mawala because nga nasayod siya nga diha sa presensya sa Ginoo dunay tinuod nga kalinaw. Ning takna sa kabuntagon mga kaigsunan, kining gisulti ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an nga nag-ingon, "Peace I live with you, my peace I give unto you." No? Not as the world giveth. Dili kini mahatag sa kalibutan mga kaigsunan. Nag-ingon siya mga kaigsunan, "Give I unto you, let not your heart be troubled, neither let it be afraid." Dili magkaguol ang atong makasing-kasing. Dili kita mahadlok mga kaigsunan, ingon ni Ginoong Hesus. Kay nasayod siya mga kaigsunan nga sa iyang pagbiya dinis kalibutan human sa iyang kamatayon, panamastamasan kita sa mga pagsulay sa atong pagtuo o pagsalig nga kaniya. Panamastamasan kita sa nagkalahi nga mga problema mga kaigsunan, mga gubat, mga kalamidad, gutom, o kagubot sa sulod sa atong panimalay.
nga ang pamilya wala na nagakahiusa. Mga balatian mga kaigsunan sama karon ni nga pandemya nato mga kaigsunan nga nahitabo karon sa atong kalibutan. Wala gayud mga kaigsunan. Ingon ni Ginoong Hesus, let not your heart be troubled. No? Ora, ingon pa niya, neither let it be afraid. Dili kita magkahadlok mga kaigsunan. Kay nasayod siya nga kining mga butang mga kaigsunan sa kalibutan og ang atong kinabuhi temporary lang dire mga kaigsunan sa kalibutan. Mao na iyang giingon mga kaigsunan sa John chapter 14 verse 1. Let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. Tuuhan nato siya mga kaigsunan. Ingon siya, and I will go there to prepare a place for you. Dunay dapit nga giandam sa Ginoo, alang kanimo ug alang kanako. The reason why mga kaigsunan nga sa atong kinabuhi nga gusto sa Ginoo nga dili kita magbaton og kini nga kaguol og kahadlok mga kaigsunan. Kung unsa man kadagko nga mga butang nga atong ginatubang sa atong mga kinabuhi, ningtak na sa kabuntagon mga kaigsunan, gusto lang nako ipaabot sa matag usa kanato nga nagsaad gayud ang Ginoo nga muandam siya og dapit alang kanato mga kaigsunan. Tungod kay dinhi sa kalibutan, lunlon lamang mga kagubot og mga problema. O gusto sa Ginoo nga makabaton kita og tinuod nga kalinaw. Hallelujah sa atong mga kinabuhi. Remember nga ingon niya sa John chapter 14 verse 1, 2 and 3. Ingon siya, and after that I will go. Ingon siya, and after that I will come again. No. Magabalik siya. Human siya makaandam og puloy-anan alang kanato mga kaigsunan. Hingtak na sa kabuntagon mga kaigsunan. I hope nga atong timbang-timbangon ang atong mga panghuna-huna karon. Nga kung unsa man ang atong mga desisyon sa atong kinabuhi mga kaigsunan, ang pinakaimportante dire nga ang atong pagsalig, ang atong pagtuo sa Ginoo magapabilin gayud. Nasayod kita mga kaigsunan nga walay magbato niining kalibutan. Mao nang giingon ni Ginoong Hesus nga dili angay kita magkaguol, dili angay kita magkahadlok sa matag usa sa atong kinabuhi. Kay kung ang tao mamatay mga kaigsunan, dili but pasabot nga matapos na ang iyang kinabuhi. Dunay eternal nga nagahulat kaniya mga kaigsunan. O kung ang tao mga kaigsunan naa kanunay nagaduol sa Ginoo, tabangan siya sa Ginoo sa iyang mga problema. Tabangan siya sa Ginoo sa iyang mga kining kabug-atan sa kinabuhi mga kaigsunan. Aron iya ma-overcome ang tanan. Gusto sa Ginoo nga magmalinawon ang iyang huna-huna, magmalinawon ang iyang kinabuhi. Ningtak na sa kabuntagon mga kaigsunan, kamusta man sa matag usa sa atong kinabuhi. Doon na ba pabaka kitay kalinaw? Na ba kay kalinaw sa imong kinabuhi? Or naa lamang ang problema, mga problema lamang ang atong ginapanghuna-una? Mga negatibo nga mga butang. Now is the time, mga kaigsunan, nga muduol kita sa Ginoo. Kay ang Ginoo nagsaad gayod sa matag usa sa atong kinabuhi. Nga kung kita mga kaigsunan muduol kaniya, makabaton kita og tinuod nga kalinaw. Unsaon nato pagduol sa Ginoo? Hallelujah. Simple ra mga kaigsunan. Atong tuuhan ang pulong sa Dios
og atong dawaton si Kristo Jesus. Ingon nga Ginoo og manluluwas sa matag usa sa atong kinabuhi. Og atong hinulsulan ang atong mga sala. Og magkinabuhi na kita nga subay sa kabubuton sa Dios. Magkinabuhi na kita sumala sa kabubuton sa Dios, mga kaigsuunan. Ingon niya mga kaigsuunan, sublion nako mga kaigsuunan. Nag-ingon si Pablo sa Romans chapter 14 verse 17. For the kingdom is not meat and drink, but righteousness. Righteousness. Hallelujah. And peace. Mao ni mga kaigsunan ang gusto nga mahitabo sa Ginoo kanato, mga kaigsunan. Nga ang mga ginahambin nato nga mga sala, ginadala nato sa matag adlaw, mga kaigsunan. Gusto niya, mga kaigsunan, nga kuwaon niya kini kanato, mga kaigsunan. Og pulihan niya sa pagtuo og pagsalig nga kaniya aron makabaton kita og tinuod nga kalinaw. Intak na sa kabuntagon, mga kaigsunan, gusto ka ba makabaton og tinuod nga kalinaw? Dawata si Kristo Jesus, ingon nga Ginoo og manluluwas sa imong kinabuhi. Og ginulsulan nimo ang imong mga sala. Og ihalad ang imong kinabuhi nga naha kaniya. Kay siya, mga kaigsunan, mudawat kanato. Hallelujah. Ingon pa niya sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12, sa tanan nga mituo nga naha kaniya, gihatagan sa kinamatarong o gihatagan sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Sa dihang dawaton nimo si Kristo Jesus nga imong Ginoo ug manluluwas, mahimo kang anak sa Dios. Amen. Hallelujah. So kung anak ka sa Dios, hatagan kaniya og tinuod nga kalinaw sa imong kinabuhi. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon kayo ang Ginoo, mga kaigsuunan, nga siya matinud-anon og nagahatag kanato sa mga pagdasig sa atong kinabuhi. Sa dihang dunay mga kagubot og dunay mga kini nga mga panghitabo sa atong palibot, iya kining ginalig-on ang atong pagsalig diha kaniya kung kita nagaduol sa kanunay sa Ginoo. Hallelujah. So ningtak na sa kabuntagon, mga kaigsunan, salamat kayo sa inyong pagpaminaw nini nga mensahe nga ang tinuod nga kalinaw ato lamang makaplagan diha kang Kristo Jesus. Amen. So ningtak na sa kabuntagon, akong ikadasig kaninyo, ningtak na sa kabuntagon nga muduol kita sa kanunay sa Ginoo sa matag adlaw, mga kaigsunan. Ato siyang pasalamatan, ato siyang daygon, simbahon sa espiritu ug sa kamaturan. Kay siya lamang ang makahatag og kasiguruhan sa matag usa sa atong kinabuhi. Hallelujah. Ningtak na sa kabuntagon, salamat og ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Amen.